Ni Mando sa dali nga pag-release sa 80 million pesos nga emergency funds sa gikan sa panadalan sa kagamhanang lalawigan sa Subo. Si Cebu Provincial Governor Pamela Pampare 4 human nakigtagbo sa mga kadagkuan sa tanang gidumala sa Kapitolyo nga mga ospital sa tibuok ka probinsya. Kini ang gipahibalo sa gobernadora atol sa pakigtagbo sa mga sakop sa tigbalita. Ngadto sa Cebu Capital aron marimedyohan dayon sa dali nga panahon ang sugyot sa mga tambalanan sa dugang nilang panginahanglan. Gamiton kini sa pagpalit og mga tambal, mga gamit sa medisina ug uban pa nga gikinahanglan sa mga tambalanan aron mapuno niini ang kapasidad nga gitubong sa pagserbisyo sa mga Subuanon. Gani sumala pa ni Provincial Administrator Ace Dorano nga sa 16 ka mga tambalanan nga gidumala sa Kapitolyo kay napo niini ang anaa sa infirmary level nga nagpasabot nga mga gagmayng kakuli ang panglawas raang maserbisyohan. Gitataw nila ubos sa bag-ong pamunuan ni Governor Bari 4 nga magpasaka ang level sa kahana sa mga infirmary level hospital. Ngadto na sa level 1 aron na makaserbisyo og mga minor surgery. Ingon man ang mga level 1 ug 2 kay ipasaka ang kahanas aron dili na magkonsiso ka sa Vicente Soto Memorial Medical Center ang nanginahanglan og specialized medical procedure. Kung kahinumduman nga sa wala pa makabalik sa gahuma si kanhi Gobernadora Gwendolyn Garcia sa Kapitolyo niadtong 2019 kay nahimong baskog ang mga provincial ug district hospitals sa Subo. Ubos ka na sa administrasyon ni Hilario Junjun David III ug Agnes Magpali sa ilang programa nga kalambuan sa kahimsog sa panglawas alang sa kalambuan sa matag Subuanon. Apan gitangtang kini human nawala sila sa pwesto sa pagkagobernador sa Subo. Is to address ang kanalaging mga kuwang tambal, kuwang sa mga gapas, kuwang sa gasolina ang ambulansya, way materials para paglimpyo sa hospital. So mauto ang gi-release ni Gov nga 80 million for emergency purchase aron nga mugawas dayon na madawat dayon sa mga hospital. And then ang next step ang gusto natong makitaan, out of our 16 hospitals 10 ana infirmaries ra. Ang kanang napo ka infirmary himuon og level 1 hospital aron nga they can do minor surgeries. Yang mga level 1 hospitals himuong level 2. Yang mga level 2 hospitals himuong level 3. So ingon ana nga integrated na ang atong hospital system na atay mga apex hospitals unya di na kinahanglan gyud mo anhi pa og syudad. Ang pamahayag ni Cebu Provincial Administrator Ace Dorano.